Nagsinumbagay nga mag-agaw didto sa lungsod sa Barili ni sangpot sa pagpanunggab usa ang angol. Ang kompletong detalye atong sa pinagisab ni Brigadang Alan Tangkawan, i-brigada mo! Brigada! Live report! Giunay pagdunggab sa usa ka lalaki ang iyang igagaw dito sa Mantayupan sa lungsod sa Barili, Cebu human sa pagsinumbagay. Gila ang biktima nga si Alan Istumo Alcos, 41 anyos minyo, residente sa barangay Mantayupan, Barili, Cebu. Samtang ang suspek iyang igagaw og silingan nga si Pedro Istumo Lariosa, 52 anyos minyo, og hayad magatubang og kasong frustrated homicide human sa insidente sa pagpanunggab. Mato di Police Major Janus Giangan, ang hipi sa Barili Police Station, mibutyag ang biktima nga sigihan siyag pasingit kun mahubog ang suspek. Hinungdan nga naahat kini siya og sukol. Nahitabo ang pagsinumbagay sa biktima og ang suspek nga pulos mag-agaw. Kalit bikuha ang suspek og kutsilyo og gidunggab ang biktima. Hinungdan nga nakaangkon kini og samad dinunggaban sa ibabaw nga bahin sa iyang tiyan. Daling gidala ang biktima sa Barili District Hospital, samtang nadakpan rasab sa mga miresponde nga pulis ang suspitsado. Dugang ni Giangan, bunga ra sa kahubog ang tanang nahitabo sa pagsinumbagay sa mag-agaw nga silingan ug dili tungod sa kasungian sa pagpaningil sa utang. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga! Brigada! Salamat Brigadang Alan Tangkawan.